Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pagampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ang pagampo duha sa daigya po na kaklase. Dunay nagampo nga ikalipay sa atong Ginoo, naa say nagampo nga dili ikalipay sa Ginoo. Gisgutan na sa unang pagbasa nga karon sad sa ato sang Ebanghelyo. Matud pa sa unang pagbasa o gihisgutan sad sa Salmo. Unsa to? Makanunayong gugma dili sakripisyo. So ang Ginoo mudawat man gina sa atong sakripisyo sa maning pagsimba, kaning pag-offer, kanang inyong paghugs kolekta, mudawat yung Ginoo ana, malipay sad siya. Pero kung wa kay gugma sa Ginoo ug sa imong isig ka tawo, bisag unsaon panimog ampo, bisag unsaon panimog offer di ay dili malipay ang Ginoo. Gilingay mong tupad ing nahigugma kanako. Pangutan na ba? Aw di ka mahigugma ng imong tupad. Mao na bisag unsaon panimog ampo, bisag mag 2,000 Hail Mary pa kadiha, Divine Mercy Chaplet alas 3, Rosario kaadlawon, Bilar inig ka alas 9 hangtod alas 12, hangtod pas gabi hala Rosario na sad, dako na kay kubal imong tuhod, pero gakusmod ang imong naong sa usa o duha nimo kasilingan. Way kapuslanan. Wa ginay kapuslanan. Muna siguro nato na kining ato rong pagsimba mapuslanon. Pero musimba sad ka nga kunuhay na higugma ka sa imong isig ka tawo ug sa tanang tao. Pero di sad ka muhalad sa Ginoo sa paghug na lag kolekta. Aka na mas dako ng salaa. Kaya ang imo nagyong ang imo na gyud gisalik ko ay ang simbahan na gyud, ang balay sa Ginoo, anan ni samot na hinuong kagkabati. So sa Pariseo o sa kobrador sa buhis, nalipay ang Ginoo sa kobrador sa buhis. Pulos po to sila nihatag. Kay bawo ko nga katong Pariseo, faithful kay siya, kay law abiding man siya, kada gyud semana siya mohatag. Kato tingaling kobrador sa buhis, panagsara to muhatag, kay panagsara man sa to musimba.
Pero muhatag ito kay ilam ng balao dito sa templo. Ang nakalahi lang, ang kobrador sa buhis, wa makigkumparar sa iyang kaugalingon ngadto sa Pariseo. Ang Pariseo nagtamay sa kobrador sa buhis ug nagdaig sa iyang kaugalingon. Samtang ang kobrador sa buhis nagtamay sa iyang kaugalingon, wa magtamay sa uban. Nindot kay na kanabitang manaway ta, nindot natong sawayon ang atong kaugalingon. Sa mga political leaders nato karon, mga Marcos group, Duterte's group, o Pinklawans group, kinsa Manila ang kusog kay mutamay sa ilang kaatbang. Kanang kusog ay manaot ba? Kamo kay bawo na mo ana. Kanang kusog ay manaot siyang kaatbang, lain na sana natong basihanan, ayaw ginagbutari. Kanang kusog ay manaot sa iyang kaatbang. Ana magi panahon nga manaot, pero kanang kusog jud kay ba murag 100% na lang manaot sa iyang kaatbang. Amo tan-aw karog social media, naa diha makita nato ang tanang opinion og statements gikan sa mga ahensya sa atong gobyerno karon, gikan sa executive branch, pinaagi sa ilang speaker kanang singan anang ilang PCO ba na PCO Franz Castro, ari kag ombudsman Boyeng Rimulya, ari kag Kumilik, ari kag NBI, ari kag Congress. Ay no, ang Congress nasa pipila nga mo supak, pero sa ilang majority ba murag ang gada ba ari sa Senate ang ilang presidente diha. Hapit tanang blames padung gyud ngadto sa former administrators sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Kung atong tanawon ba, 99% agyod ang blame. Hasta ning mga malita nga gisulti nila ni aning 18 Marines. Ingon man ganing atong ombudsman nga di man na sayo po nang ila nga kuan ang picture nagpakita na nga niadto pa nang before pa sa 2022. Ang mga malita ko no gi-deliver before pa sa 2022. Ana. So, at kisa may administrator before 2022. Nya ang dirisad sa NBI niingon sad, wa may delivery ngadto sa Ilocos pag 2023 hangtod 2025. Ani tubag sa mga lawyer sa 18 Marines, nganong di man sa nimo i-appeal ang 2022? Mga ingon ani ba? Nabitang ang tao nga dili mahigugma, dili sad na siya muangkon sa iyang kasalanan. Magsige nagpamasa ngadto sa uban. Kana bitang asawa nga di mahigugma, ang iyang i-blame kanunay ang bana. Bantay mo? Kinsang asawaha dinhi nga dili gyud mo blame sa iyang bana, taas ang kamot. Kanang di gyud mo basol ba, di gyud mo hatag og sayop sa iyang bana. Tanawa di ba pulos mo mga wa mahigugma? Pulos gyud mo way gugma. Kamong tanan way bana. May ratag mga matay ng bana ninyo. Nga nawa na rin mo duklok simbako. Pero nga nang wa man sa gyud mo isas niyong kamot. Kay ni blame mo. Kani ni amang mga lalaki dinhi, kani murag naam sa gini mga asawa. Ikaw na be, hasta kamo de mga online. Kinsa man ninyo mga banaha nga di gyud mo blame sa inyong asawa kung dunay mga palpak sa inyong kinabuhi isip magtiayon. Ta sa kamot. Ito na. Tabla. 0-0. Na kanindot unta kon ang mga leaders dili magsigig daot sa ilang isig ka leader magtinabangay unta. Na karon na ako'y nadunggan nga balita ang Iran
mao di ay nagkupot sa kontrol sa pagtransport, meaning oil transport sa kalibutan. Nay main diha nga channel nga dagat nga kanang anha ra gyud moagi ang main nga supply sa oil gikan dito sa Middle East padong sa kalibutan. Ang nagkontrol ana ang Iran. Nyagila na rong pugnan, i-close na tanan, paralyze ang tibuok kalibutan. In general ba? Unya, nganong buhaton mo sa nas Iran? Isip pamungot nganong giatake ni. Nya moingon sad ning mga Amerika o Israel, og di sad mo atakihon, kami man sa imong atakihon, kinsa maroy masunod ani. So isig sila og kanang hatag og pressure sa kalibutan. Naghatag og pressure. Unsa may ilang gigamit karon pag pressure sa usag-usa? Ang ila kunuhayng kwarta. Ang mga namugna sa ilang kwarta. Mo'y ilang gi-pressure karon. Mo nang niingon gyud si Kristo, dili mo pwedeng mo alagad sa duha ka agalon, di mo pwedeng mo alagad sa Ginoo ug sa kwarta. Ang kwarta mo gialagaran aning mga nasod karon nga mga isog kayo. Kinisang ato mga politicians nga mga isog kayo, nya mura ra ba hinuog kitang magtan-aw, magkatawa na lang tas ilabang mga buhat ba? Imagine nangita sila sa kamatuoran, ebidensya, kinsa gyud nangawat aning ato mga trillions. Kadi man na ikalimod natong tanan nga naa ginawa nga daghang kwarta sa atong nasod karon. Nangita sila. Kung kinsa toy mutug-an kuno, kinahanglan mo report aron mo tabang gi-announce na sa atong mahal nga pangulo og kanilang tanan nga naas gobyerno. Naghangyo sila tabangin aron makit-an nato kinsa maoy utok nining maong mga pagpangawat og kwarta. Karon ay daghang nisulti nga ang nangawat og kwarta naas administrasyon. Na-mention na gyud apil na angan sa atong pangulo. Mo-mention gani kaana tanan nga ni-mention nga kana si Romualdez, kanang congressman, kanang mga allies diha, mga cabinet members sa administrator o executive o ang head sa executive, maoy nangawat, ang nisulti ana maoy ilang imbestigahan diretso, ikiha, ipapriso, isuspenso, automatic na. No, mo na gibuhat nila sa 18 Marines, mo na gibuhat ngadto ni Sergeant Gutisa, ngadto sa mga Diskaya, ngadto nila ni Mike Defensor, ug uban pa. Pero ang imo ganing isulti, musulti gani ka nga ang kurakot mao ang kaatbang mga Duterte, automatika with open arms. Gakson dayon ka nga you are credible, you are telling the truth. Pero adto gani ka mo punting sa administrator, ang isulti dayon sa ombudsman, sa NBI, sa Congress ug sa Senate, fake news na. Di na credible, questionable na, AI na. Pero ang mosulti gani, padung gani ng Duterte, bisan paghain na magikan, kana credible na. Nganong partial man kaayo, nganong di man consistent ang atong pagpangitas kamatuoran kay way gugma, way paghigugmag pagtahod sa Ginoo. Lingay mong tupad ing na consistent ka. Ako believe lang sa kus mga lawyers karon nga ning protektar aning 18 Marines nga nisulti og kani siya si ni protektar sa expose ni Mike Defensor. Gipangpailan man sila, gipang tagaag supina ngadto sa NBI. Pero ang ilang pagdepensa diha jud ako nakita nga kung gamiton lang yun ang balaod sa tinaro nga paggamit, makanga-kanga yun ang wa mo gamit sa balaod. Ang mga NBI lawyers mismo nagka-kanga-kanga sa pagtubag.
Yano kay musulti ang mga lawyers diri sa 18 Marines og ni Mike Defensor. Gi-question nila ang action kay ang action na gud gisupina sa NBI kay ang NBI gi-deputize kuno sa ombudsman aron i-ascertain ang kanang background information niining 18 Marines og sila bagay nagsuwat nagpirma sa kanini ang affidavit katong 18. Gi-appeal sad sila sa Mike Defensor, gi-appeal si Attorney Baligod, kanang ilang lawyer. Pero pag abot nila sa NBI, ang giingon sa taga-NBI dito nga lawyer, pasudlon og kwarto ang 18 tagsa-tagsaon nilag interview individually. Kay ila ko nung susihon kung credible ba sila nga mga witnesses. Gisupalpak dayon sa duha ka lawyers nga banggiitan kayo, Attorney Baligod, si Attorney Topacio og si Defensor. Malingaw ka kamo na kita ang tingin mo social media naminaw ko ba lawyer to lawyer nindo talaga paminawon pero mailhan gid nimo katong usa nga medyo nagdepensa sa dili maayong pagkagamit sa balaod og kining tinuod gyud nga nagbarog sa balaod nindot kay paminawon ay magkanga-kanga ang kadtong wala ko da. Pareha ra gud na nimo gud asawa ka, imong pasanginlan imong bana nga nangabit. Nya siya gisadan, nya ikaw sa day duna sa day kay kabit. Unsa may mahitabo? Inigtubag si imong bana moingon to, oh, ang kunon anako, nangabit ko. Kay dugay naman tikang nasakpan nga nangabit ka. Unsa man ning picture? Oh, tanawa ni. Makanga-kanga ka. Mas may pag mag-inang kunay mo sa inyong sala. Dong pila imong kabit mingon sad ang imong bana upat ang ako usaraman giupat man sa nimong imo mana pasaylo ako dong ha nakapangabit kog kausa mingon sa nimong bana pasaylo asa kong nakapangabit kog kaupat day wala husay na pero giimo jog i-insist ako way sa ang atong presidente ang atong speaker sa Congress o ang atong ubang mga congressmen wa na isa limpyo gina sila ang sad-an kamura gyud patay ka riya. Labi na gyud doon na kay gibuhat nga sala. Mao na ang kobrador sa buhis gikahimutan sa Ginoo kay wa siya maglipod-lipod sa iyang kaugalingon. Gisaway niya ang iyang kaugalingon, gipukpok niya ang iyang dughan ug igo ra siyang miingon, Ginoo, maluoy ka nako kay ako makasasala. Wa na siya miingon kaluy isa nang naang parisiyo kay animal sa nakayo. Wa na. Mao na gitawag kung sala na gani atong hisgutan, be honest to yourself. Ilingay mo tupad. Ingna pilagi sa nimo ron. Napilay imong sala. Nang kani bitang pasaylo, do naman ko'y formula anang forgiveness ug ang first gyud nga step aron magkapasayloay mo mag-inangkunay gid mo sa inyong sala. Ayaw ipasangil ang tanang sala nga naara na sa imong gikakontra pag inangkunay mo. Ang kuna ang imong share, ang kuna sang iyang muangkon sa iyang share. Pananglitan na ako'y gihusay nga banag asawa. Ang asawa pertig yung lagutas bana kay nangabit. Pag atubang na nako nilang duha honest kaing banang ni sulti. Tinuod na day, nakapangabit ko. Kay kapila man sa ko nimo giinsulto. Muhangyo ko nimo, imo kong iwakli. Imo pa kong insultohon. Imo pa kong daghan ikagpasangil. Nya ang atong obligasyon isip ba nag-asawa, wa naman nimo tubaga. Di na gani ka motupad og higda na kus kwarto, adto na kaslaing kwarto, pasangil lang nimo sa mga bata. Hay naman ang atong pagkabanag asawa ana. Nya makabasol karon ako, maningadto ko. Diha na po sila gi ko nako ikaw sa kay angkon-angkon si mong sa kanang wakli-wakli nimo dako kay nang sa. Maubit ang pagkasal ninyo kinuptanay mo sa inyong kamot. Wa mo magwinaklihay. Og mintina na kay hantod nas kamatayon, kasakit og kalipay pagkuptanay mo sa inyong kamot. Anong giwakli man nimong kamot sa imong bana? Hikap naman ta nagsugod nimo. Unya, pagwakli nimo, asa man na niya ihikap? Atos lain, ya karon mo basol ka niya. Mo kagbuang. Ang kuna nga nang wakli ka,
sikag pasangil, labad akong sakit akong buko-buko, sakit akong tiyan, pasangil, makak, tiguang na ta, wa ka di ahilasi, baliwon baya ta, nindog na ta Mga igsuon, ato karong himuon ang atong nobina alang ni Senyor San Jose. Mga igsuon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunobos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto ug pagpanalipod sa batang Jesus. Sa hilom ug putli nga kasing-kasing na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa, uban sa mahigugmaon ug mapaubsanong kasing-kasing, himuon nato kining santos nga nobina. Palihog mangluhod, pagampo sa ikalimang adlaw. Santos uyamot nga amahan ug patriarka, Senyor San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo, tungod sa sugo sa anghel, minlakaw ka paingon sa Ehipto, uban kang Jesus nga imong hinigugma, ug sayang santos nga inahan, sa paglikay sa kabangis ni Herodes, nga nangita sa bata nga Dios, sa dakong kakugi, aron kuhaan niya ang kinabuhi, ug nahimo nga bag-ong kasakit sa kasing-kasing mo, nga mahigugmaon ang mga kahago, kahangol ug mga peligro nga giantos sa Dios nga bata ug sa iyang halangdon nga inahan niadtong dalan nga mapait ug hataas ug tungod sa kalipay sa imong kalag nga nakita mo diha sa pag-abot sa Ehipto nga tungod sa pag-atubang ni Jesus nga halangdon nga hari nangabukan sa yuta ang mga larawan nga gipakadiyos sa mga tao sa Ehipto ug ang mga yawa minggula niining mga larawan, nangamuyo kami kanimo, nga iampo mo kami ug idangat sa Dios nga atong Ginoo, nga gub-o niya ang mga Dios nga bakakon sa among gugma nga walay pulos ug sa among dautan nga kailibgon, aron si Jesus lamang ang magpuyo ug maghari sa among mga kasing-kasing, ug mangayo usab kami kanimo nga idangat mo kami nga sa gipangayo namo niining novena kun angay sa himaya sa Dios ug sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Ato karong pangayuon ni Senyor San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan. Palihog manindog, sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga ang simbahan mahimong siguradong dangpanan sa mga makasasala ug sa mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga publikong alagad magpakitag linaing pagtagad alang sa mga kababayan, sa mga kabataan, sa mga ilo ug sa mga idaran ug sa mga walay puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Ngalig-unon ug hugton sa mga matuuhon ang ilang pag-ampo ug pagpinitensya ilabi na sulod nining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, sa ingon magmalaumon sila, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni Senyor San Jose Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer
magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Senyor San Jose, Ginoo, kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Senyor San Jose, Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangamahan ni Senyor San Jose, Ginoo, kaluoy kami. Tanan, langit nung amahan, imong ipiyal kang San Jose ang imong bugtong anak, si Maria Santissima ang imong pinili na mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose isip iyang bana. Busa dawata kining among mga pangamuyo kanimo nga gituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing diha sa pangama ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.